DRPS2. Kay kabalo ko, mauni ang buhaton ko. Mga pagpangandam o mga angay buhaton sa wala pa ang baha. Pag-andam og disaster emergency go bag ang adunay sulod nga tubig, pagkaon, first aid kit, battery operated nga flashlight ug radio, extra nga baterya, importanteng dokumento ug mga kinahanglanon sa pamilya. O kinahanglan nga ang pamilya nakabalo kung asa ang mga DRPS2. evacuation area. Batasan na ang pagpaminaw sa mga weather forecast ug advisories gikan sa pag-asa o sa mga awtoridad. Mga angay buhaton sa panahon sa baha. Pagsunod sa mga safety protocol. Pag-evacuate dayon kung adunay advisory gikan sa mga awtoridad na kinahanglan mo evacuate, buhata kini dayon. Naa ka sa balay, pangita ang pinakataas nga lugar sulod sa inyong panimalay. Tawag o text dayon sa inyong mga kapamilya o mga awtoridad kung kinahanglan ug tabang. Kini nga pahinumdom hatod kanato ni City Mayor J. Warren Pabiliara, Chairman sa City Disaster Risk Reduction and Management Council ug sa Malaybalay City Disaster Risk Management Office, pinanguluhan ni Chief Alan J. Kumiso. Kung sa emergency, kontak dayon ang Malaybalay DRPS2. CDRRMO Communication Command Center sa mga numerong 0917-8276-117.